Patay ang duha ka babaeng senior citizen human matud pa gipusil sa wala pa mailing sospek sa lungsod sa Kapalawan nga sakop sa Special Geographic Area o SGA sa BARM. Nagbuyod na og wala nay kinabuhi dihang napalgan kining duha ka mga babae sa kadalanan sa Barangay Kibayaw sa Kapalawan nga sakop sa Special Geographic Area o SGA sa BARM nga nahitabo mag alas 11:30 Lunes sa buntag. Ang mga biktima nagedad og 60 ug 62 anyos, 15 pulos mag-uuma og residente sa Barangay Kibenes sa Carmen, Cotabato. Sumala sa Police Regional Office Bar, gituhang nagsakay og tricycle ang duha ka mga biktima padulong sa mga lugar apan gisundan kini sa riding in tandem suspects ug gipamusil sa makadaghang higayon gamit ang 9mm pistol dayon ni sibak. Na-recover sa crime scene ang 7 ka mga basyo sa bala. Matud sa PNP, wala na ang tricycle driver lakip ang tricycle unit nga gisakyan sa mga biktima sa crime scene atol sa ilang pagresponde. Ginasulian pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa mga biktima. Nagpadayon sab ang investigasyon sa PNP labi na sa pagsuta sa motibo sa krimen.